ka-adventure, ang back my channel, Renato Kilaton. Oy ka-adventure, diri ko ni Tatay Juan. Tay Juan, hamilo og waping ka-adventure. Atong luton ka-adventure ang waping. What's up ka-adventure? Tanaw na to kung saan pagluto og waping lami. Kinalamian ang waping ka-adventure mo na paborito na ka-adventure. Kanang waping mo nang nakakita ko waping ka-adventure mo nang nihanyo po ko ni Tatay Juan hamilo diri sa barangay Gabi, lungsod sa Ubay, na may kanang waping ka-adventure motorok la siya sa mga kwantay no, mga dagami. Unya kanang nay mga kilat-kilat ay mabuhi po na motorok la siya. Alibgos kanang mga kilat-kilat. Kanang waping ana ra gyud siya sa mga uhot. Unya karon ka-adventure mga kog silupin ni Tatay Juan. Ako na ka-adventure. Ato to isod ka-adventure katong kanang waping unya atong luton unya ka-adventure kay mo na kinadelisyusan. Mo na kinampayan ng kanang waping. What's up ka-adventure na karon sa barangay Gabi ka-adventure. Unya nangaya kong tatay og silupin. Kay basta makita ko og waping nagihatag na po ni Tatay Juan. Kami ning waping ka-adventure, lutoon ka-adventure. Ano na siya sa mga uhot ka-adventure kaning waping. Amo ni siya ay gitawag og waping diri sa uhot ka-adventure. Ari na siya sa uhot motorok ning waping ka-adventure unya. Ato ning luton unya ka-adventure. Mo ni kinalamian delicious kay ning waping ka-adventure. Mangita pa ta basig na pa diri. Nakapangayo po kog silupin ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Mao na siya ang waping ka-adventure. Makita karon. Atong luton niya ka-adventure. Mao na siya ang waping. What's up ka-adventure? Atong luton niya ka-adventure at sa balay ka-adventure. Delicious kay ning waping ka-adventure. Mao na siya ang waping. Amin siya kanang adubuhan ka-adventure, panakutan og bombay, ahos. Diri sa probinsya ka-adventure lami na kinalamian nga delicious ning waping ka-adventure. Puno siya og sustansya ka-adventure kining waping. Napaka-adventure. Napay lain dari ka-adventure.
pa ka-adventure. Tago ka-adventure. Dagan-dagan diri ilaw. Diya ka-adventure, mani akong na kuha ditong waping ka-adventure. Mani siya akong luto niya ka-adventure kining waping ka-adventure. Sa English ano ni kita og mushroom ka-adventure, mushroom. Okay, what's up ka-adventure? Ini kabus bay ka-adventure ako tong lutoon, adobuhan ako ka-adventure ang waping ka-adventure. What's up ka-adventure? What's up ka-adventure? Karon ka-adventure, padung namin ni Kuya Patrick sa Arimi diri magkuhag tubig ka-adventure diri sa Tabay ka-adventure. Tabay sa Ugangan. Amo nang hinluon ang mushroom ka-adventure, native mushroom ka-adventure. Gitawag ni diri sa Bisaya waping ka-adventure. Ang hinluon ka-adventure. Palit na ko sa tindahan ni Elizabeth og ni Sir Glenn. At atong akong napalit ka-adventure, napalit ko bombay, ahos, bitsin, sili ka-adventure nga kulikot og pan ka-adventure, mantika ka-adventure. What's up ka-adventure? Manang hinluan ang native mushroom ka-adventure. Kini nga mong nakuha karon dito sa Tatay Juan ka-adventure, Hamilo ka-adventure. Nakapangayo mi dito og kanang waping ka-adventure ang native. Okay, what's up ka-adventure? Kanang ka-adventure amo nang hinluan ang waping ka-adventure. What's up ka-adventure? Ato nang hinluan ang waping ka-adventure. Ano siya ang waping? Ano siya ay pagkaon din sa probinsya ka-adventure. Kina delicious nga pagkaon kini waping ka-adventure. Muturo ka rin siya sa mga umot ka-adventure, sa mga kwan sa humay ka-adventure. Kanang mga pagka sa humay.
nga nahinluan ka adventure. Kani bebe. Ay, ikaw na kayo malukan. Oo naman, ito. Koy, pati, koy. Okay, what's up, Kadventure? Amo nang gihinluan ang kining native mushroom Kadventure. Ito to Kadventure, amo na nilutuan Kadventure. Okay, what's up, Kadventure? Amo na ni ang gihinluan nga whopping Kadventure kining native mushroom Kadventure. Amo na to niya. Maghiwa ko og lamas Kadventure. What's up, Kadventure? Naghiwa na ko Bombay Kadventure. Keri Mark. Kuya, hugas si kaha. What's up, Kadventure? Naghiwa na ko Bombay Kadventure. Yan, ay ahos Kadventure. Nagdukduk ta og ahos Kadventure. Wow, karo pa na. Bisa nagbungkot na guys. Nagyuwa ta og sili Kadventure. Ano siya sili kulikot Kadventure na sili sa diri sa Bisaya. Sili kulikot Kadventure. Para na po siyang hang Kadventure. What's up, Kadventure? Amo na ni akong lamas nga ilamas aning kining mushroom Kadventure kining whopping native mushroom Kadventure. Okay, Kadventure. Kadventure, ato nang kining kaha Kadventure. What's up, Kadventure? Ato nang lutoon karon ang native mushroom Kadventure, ganing gitawag og whopping Kadventure. Ito itong kauntong panakot Kadventure. Muni Kadventure ang atong panakot na ay Bombay, na ahos, nga na sili Kadventure. Muni atong lutoon nga native mushroom Kadventure, kining whopping Kadventure. Yung butang tagmantika Kadventure. Ibutang direk sobra para sunod na po Kadventure.
What's up ka-adventure? Karon ka-adventure, karon ato nang gipainit ang mantika ka-adventure. Atong iuna ang ahos ka-adventure. Kay niinit ang mantika. Sunod ka-adventure atong kurawon ka-adventure. Nga mo action na siya og golden ka-adventure, kanang mo action na siya og brown. Isunod ang Bombay. Bombay ka-adventure. Okay, sunod na to ang sili ka-adventure. Nga siya sili nga ang tawag diri ka-adventure diri sa Bohol, sili kulikot. Nga ka-adventure humanat nato na ato nang gikuan ang Bombay, ahos ug sili. Kini na pud kining atong pinangayo nga native mushroom nga kining waping ka-adventure. Adventure ni vocal na unya atong butangan og tubig ka adventure. Para na siya isabaw ka adventure. Ka adventure ato nakita ka adventure ni vocal na ang atong giluto nga native mushroom ka adventure kining waping. Pwede ka-adventure, lami kayo ka-adventure. Kuya Remark, pwede mo tilaw ko na po si Kuya Remark ka-adventure. Saman, lami? Lami, good. Good, kuno ka-adventure, nakatilaw si Kuya Remark. Saman nila saan mo? Tamis. Lami. Kuya ka-adventure, gilamian si Kuya Remark. Sa among ka-adventure karon si Ate Marie. Kaway. Sa ka-adventure o. Waping si Ate Maria. Silap.
kabasong pamilya mga unami sa among iloto nga adobo nga kuan kay mushroom ka adventure kining tawag waping unya na buwad ka adventure. Kuya Remark, please sa Kuya Remark. Samahan sa Papa Jesus, salamat sa kay gibantayan minimo karong adlaw. Unsa tagat pa minimo og dagkong pang mga grasyang mo abot sa among panimalay. Unta natagan minimo og maayong pala panglawas. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Sa mga sana sa Espiritu Santo. Ka-adventure, mga unami ka-adventure. Mga unta ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Okay ka-adventure, ginaot ko, nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel, Renato Kilaton. Ayaw po kalimot pag-click sa notification bell para makasunod sa akong daghang ka video. Salamat ka-adventure. Kaway. Kaway day. Kaway.